akong mapaubsanong pagyukbo sa tuang talahurong team of pastors dinhi sa parokya ni Santa Ana sa Barile, Monsignor Danny, Father Romrom, Father Rabay, o Father Raymond, o kaninyo ang balaang katawhan ni Santa Ana dinhi sa Barile. Mayong gabi natong tanan. How are you? Kumusta naman inyong kalag? Kung ano'y maningong, naunsa na ang kalag. Sa akong pagpamalandong makaigsunan, meaning kapistahan, nagsingabot nga kapistahan ni Santa Ana, nakapangutana ko sa akong kaugalingon, Kristiyano ba to si Santa Ana o si San Joaquin? Kristiyano to sila? Kamumugi, kailan nila be? Ha? Kristiyano to? Murag di man tingali pa, kaya wa pa man matao si Kristo. Mga Hudiyo, kuto sila. Kaila ba mong Hudiyo? Kaila siguro mong Hudiyo, oy? Atong pangutanon og kaila bagyog Hudiyo? Naay nagpasan og cross, naay nagdagbunal. Hay may Hudiyo anang duha, ang gapasan sa cross o nagdagbunal? Ang nagdagbunal. Very good. Wrong. Ang gapasan sa cross mo'y Hudiyo. Si Kristo Hudiyo to. Ang gadas bunal mga Roman soldiers. Mao nang wa pa jud ko kakitaan na sa internet ug diin nagikan nga ang mga ginikanan basta magpabadlong ang anak tawgon man oy Hudiyong dako. Di mo anak. Kana wa pa jud na mabutang sa Google, no? Nangutana jud ko sa internet wa gay result, no? Ang Hudiyo, ang mga Jew, ang ginikanan sa atong talahurong mahal nga Birhen Maria. Doon natin panuntion kung ano ang puno, siya ang bunga. Usahay, dili kay takakita sa kinabuhi sa punuan, ari tamutanaw sa bunga. Kinsa may bunga, si Maria, ang atong inahan. Unsa may hiyas sa atong mahal nga Birhen nga sulundon kaayo ang iyang pagka masinugtanon sa kabubuton sa Dios. Sa iyang pag-ingon, fiat voluntas tua, matuman din hikanako, asana sa Binisaya, sumala pa, matuman din hikanako, sumala sa imong gitex, sa imong gipamulong, pamday text atong panahon na. Nagpakita sa iyang pagkamasinugtanon, pagkamapaubusanon sa kabubuton sa Dios. Diin man niya makatuni, por lo menos ato makitaan sa iyang ginikanan. Kay mambay ato nasayran nga mga balaan kay ni si Joaquin o si Santa Ana. Gani sa taas nga pangidaron, wala sila mahatagi og anak. Mao nang ilang gisaad nga ang ilang anak ilang ihalad sa templo, ihalad sa Dios, ug mao kana si ang mahal nga Birhen Maria. Makita usab nato diya kang Hesus sa tanaman sa Getsemani, samtang nag-anto siya misyagit og miingon, Amahan, kuhaa kining kupa sa kasakit. Apan dili ang ako kundili ang imuhang kabubuton ang matungman. Makita sab nato ang bunga ni Santa Ana sa iyang apo nga si Jesus na sinugtanon usab sa kabubuton sa Dios. Mao na ni ron atong tan-awon. Mahimo sab tang bunga, mahimo sab tang punuan. Sa inyong bahin isip ginikanan, isip amahan, isip inahan, unsa man mong klasiha sa pagkapunuan. Naghatag ba kamog maing bunga, maayong panig-ingnan sa inyong mga kabataan?
isip anak o isip bunga. Nagkat-on basab kita sa mga gipanudlo sa atong mga ginikanan kay usahay ra ba? Pwedeng maayuha motudlo sa mga ginikanan nuna ginay mga musimang nga mga anak. Muna gitawag na to sakop sa buot-buot internasyonal. Kay magbuot-buot yung ilaha. No? Magbuot-buot yung ilaha. Ang Ebanghelyo naghisgot ang mga Pariseo na ngayo og timailhan. Timailhan. Gikan kang Jesus. Pakit-ami bi. Ingon si Jesus, wa gigoy ikapakita. Gawas panig-ingnan sa katawhan sa Nineveh. Sa pagkadungog nila sa pagwalin ni Jonas, naghinulsol sila sa ilang mga sala. Paminaw na to ha. Sa pagkadungog nila sa wali ni Jonas, naghinulsol silang sala. Ato lang ning tinambanon sa atong kinabuhi, pila naman kami sa ang atong gitambungan. Sa inyuhang kasinatian o sa inyuhang namatag buot, pila naman kami sa ang inyong natambungan. Pila naman kawali ang inyong gikatugan, gipamalandungan. Ay mamaora man ang matug o mamalandong. Unya, pangutana, nausab, na ay kausaban. Mahibong lang ta ka nang magkita bitaw tang dugay na kaayon niya. Magkita, oy, kumusta man ka? Kumusta man ka? Mao Japon, kaon Japon jabas. Mao Japon, wa jud kausaban? Napay uban ang bugiro kay kumusta naman ka gang? Ay, nag-antos ka gwapa. Gwapa oroy ay. Ako'y gwapa, di ko mag-antos. Niga, pasalamat kay taga-antos na noon. Mao na makaigsunan tanaw na to ni kung doon na ba'y kausabang naitabo sa itong kinabuhi. Kaya sa pinaagi ni ini, mapuy-an na to ang pagka-Kristohanon, ang atong pagka-binunyagan. Kaya matud para ba sa libro na Mary and the Eucharist, na kanayon, the Eucharist is life-changing. Life-changing. Doon na pa'y kausaban sa itong kinabuhi. Ato kunong suhayan, sukdon kuno nato. Sukad sa miaging simana, Domingom ng hapon, no? Sukad sa miaging simana, sa inyong pagkalawat, dako ra ba kayo magbaba ang uban og mga lawat, magali ron kay kamot-kamot ra. Kanang mangangagyod, kuyawan ta kay murag yug, bitin ng uban inig kalawat, layo pagali kayo. Napoy uban, kuyawan sa ta, iniglawas ni Kristo. Amen. Mura mo mamahit. Pangutana, sukad sa katapusang pagkalawat, hangtod sa karon padung na sad mo mga lawat. Kapila naman na makak ng baa. Hala. Kapila naman na malikas ng libak, ng himaraot, nanaot. Hala. Muna itong tanahon makaigsunan. Life-changing magkaha. Nga no laging hagbay rang linuhod, hagbay rang sinimba, himantayon malagig hapon. Dali ing kakitaan ng hapslip manglabaw, ug kilay nga wa magtupong, murag Nike nga nabali. Kita mog Nike gibali, Otro sa kapadri, himantayon sa ka. No? Nga ba og inig kumpisal, kuyawan ko usahay kay apil-apilon man ta. Unsa man ang apil-apilon padre kanang maingon ba? Ay da padre, di gyud ta kalikay makapanglibag gyud ta. Ngano may makagta? Apil day ko, wa mo koy labot. Ay bag-imuta, imuha sa nalain po ning ako. Di ko no kalikay. Tanaw ra gud.
kanang libak, di din na malikayan. May pagkatao ninyo na amoy kuyog. Ikamatay ninyo na imukuyog. 20 katuig na kumpare, wajud ko kitaglungon nga duha ka buksod. Bisag duha pa mo magdungag kamatay, magtagsag yung mong lungon. Pangutana, nakasuway na mong panglibak, kamurang usa. Ngumudi kalikayan. Mo na diha, mangita gid mong kaistoryahan, day si kuanday ba. Mao na diha, nga ano maingon man di kalikayan, wa likayin, wa maningkamot, wa maglihok. Mao na diha. Puy-an nato ang ebanghelyo. Puy-an nato ang pagtulunan ni Kristo. Puy-an nato sama nga kini gituman sa tong Ginoo, gituman sa inahan ug labang siguro kining kabubuton sa Dios base sa ilang relihiyon isip mga Hudiyo nagpuyo usab kini si San Joaquin ug si Santa Ana. Mao di ay nga bisag dili sila Kristiyano gitawag natog santo. Mao di ay nga wa pa matawo ilang apo gitawag nato sila og San Joaquin, Santa Ana. Kay ang ilang pagkabalaan gibase sa pagpuyo sa ilahang relihiyon, sa ilang pagtuo sa Dios. Mao nang gitawag nato ron, no? Interreligious dialogue, communion. Bisag dili mo Katoliko, bisag dili mo Kristiyano, basta kay nagtuman mo sa pagtulunan sa inyong pagtuo, dili layo ang kalungasan diha ninyo. So mao ni atong panagingnan makaigsunan ha. Let us put this into our mind and heart. The Lord is giving us a great chance to change, to believe in His words, and to act on it. Mao na gitawag og pagka-martir. Martyrion, Greek nga pasabot, to give witness to. Dili na ta magpakamatay para sa ebanghelyo. Daghan na kay nangamatay ani. Ang importante rong panahona ang magpakabuhi para sa ebanghelyo. And that is how we should live our lives, continually asking God for guidance and continually acting out the words we hear from Jesus, the words we hear from the gospel, the words we hear every day. So kini atong pag-ampo og panghinaot ning atong santos nga misa. Naunta ato nang mapuy-an gayud ang tiunay pamaagi sa pagkakristohanon, pagkasumusunod ni Kristo, pinaagi sa pagbag-o sa atong kinabuhi to become better persons. Ako may numduman ni Father Monsignor Joselito Tahanlangit. High school pa ko, nakadungog na ko sa iyang wali. Ako po ning ipaambit. Dili ni iyang original, pero dito lang ko nakadungog aniniha. Ako ning gisulti sa akong misa gahapon. Ako ning sublion dinhi para ninyo karon. Ang panultion na kanayon, good, better, best. Don't let it rest until good is better and better is best. We can come better for the kingdom of God. Amen.